Oh, it's not my tenant. Oh, it's not for a return. Mama ni mo, pila edad ni nanay? 86. 86. Ang uban nga 86 bata pa kay gnaong pero kani wa man ni kabalugog sila iyang edad. Ano si pangalan ni mo nay? Syria, Kanoy. Seria Kanoy. Oh. Bata pa man na siya namatay ang inahan niya, iyang amahan pala hubog wa sa kabalug sila iyang edad. Imuhan ning mama. Ngano maghukas man ka init? Igang? Ganan akong anak kay basta maghukas siya, hukas man ako. Bag maghukas sa hukas pud ikaw. Mao ganina. Anak naman. Nagkaon na ka? Wa ko kaon sukat pa kaniya mo tagpas. Ako pang pakan. Ang kagutom ako. Kini, pila may edad ani? Anak siya 1978 na siya murag Mangod nimo. Unsa may hitabo anak niya? nang di mamaho di man yugto atong eskwelahan. Unya? Pagka panyapon gamay kay kaunon niya. Gikan daw siya sa eskwelahan pagkapon. Gutom kaayo ginaagwanta niya para mugamay daw hawa pagmana. Magpasiksi siya. Una nga daot na iyang ulo. Tapas mo. Nakurog na siya yang laway di na mabugto. Unsa tuiga to? First year college man na siya sa Correzo. Unsay pangalan na lang? Unsay pangalan niya? Si Anali Canoy. Anali Canoy. Membro man na siya ang CCFI. Wala siya kapasar kay nadaot naman yung ulo. Pila man mo kabuk magsuon? 5. Ang isa kay muna pud kay gibuhi pud niya ang anak ani. Ang isa nako kay igsuon muna ya lugos gani siya ka bayad sa arkila sa balay. Unya ang kanang marangan ako nga igsuon kana din ha sa kuan natoy time nga nako si mama bag siya nagkalibang nako way palit og sabon. Nagbagulbol ang asawa wa mahatag maulaw na ko mga ayo. Dugay na mo din hitig tulugan, tig pundo. Dinhi dapita. Si mama kay bag-o ra man ako niya gipagawas diha sa sulod. Dire, mo ning yung balay. Oo, gipanday na sa akong anak. Oh. Niya na minyo naman. Hindi na pasagdan na. Unya kaning basura kay kinsa man eh? Ako sige kog panguha og mga karton sa Gaisano kay ako gina-deliver niya. Pila ray halin niya. Nya nganong natapok man una din ha. Natapok wa na ko malugaran kay kanang nagatiman pud ko kanang di kalakaw didto niya. Ani te ha. Kapila naman din nagreklamo ang tag-iya ning boarding house. Nya siyempre kana na sila kumpleto na sila business permit. Ang ilang concern is kini inyuhang mga gamit kining bike kana mga basura ginabutang nimo dinhi sa ilahang agianan. Unya diri lang daw ipabutang sa imo. Naman day kay muha man day ni Pwede nimo din na ibutang unya limpyuhan na to ang kuan. Magsikitag balik-balik ani. Unya isa pa sa concern nila is ang imong mama, imong igsuon ayaw dinhi kay agianan. Mo gani ka nang sakyanan, muhawa na lang kay maglisod mo sila kagi sa sige nilaglikay ni nanay nasangit na hinuon nilang kotse. Dito lang sa sulod sa balay ayaw di kay agianan man ni dirite. Mao gani ana siya nga di ko diha sa sulod kay bahuan na daw siya sa iyang ihi kay di ilagi ko kapanglaba. Dili man pwede diri kay agianan man asa man mo agi ang mga magboard. Unsa may imuhang kuan gusto nimong mahitabo. Di kay mo yung ibalik na po nagawas, di na po nimo na mabantayan, ibalik nimo bisig na po na diri si mama nimo. Kanang dugay na biya ko ning adto biya gani ko sa Salim kanang Madrid din nga butanganan og mga tigulang. Di man sila mo dawat kay di na ko gani kaya si mama kay ang pagpanglabaw wa mi tubig. Pataod kog tubig nga gripo di man ko tauron kay walay titulo. Among residensya. Sige, mangita tag pamaagi ani. Sige, ang ato din he. Init kayo ka din ha. Init na. Buti init ka. Buti init ka ba? Te, ani manggod teo, palimpyuhan na mo ni dinhi. Human iniglimpyo dinhi, imuha na pong labayan, imuha na pong tapukan og basura. Mao gani kay umang kong tagaan og kanang trabaho gani. Niya na pa si kapitan nga. Ani ha, kabalo pa ka magsilig-silig kay para kuanta kwaon ta kag magsilig-silig ka. Ginakuha gani ko sa silingan na manilhi kay di ko ay kog agi. Sige. Na kay cellphone. Wala pod. Naa kami. Para makuanan ta ka, matawagan ta ka.
kung natay limpyuhon nun. Pero dili ni kada adlaw ha. Kung nalang tay limpyuhon nun, sige, say number nimo. Niana gani akong anak nga patabang ni Michael. Ani ha, iniglimpyo pwede man ka magkuan og basura pero itarong nimo. Kanawa man na natarong oh. Oh. Kana ingon ana oh. Maana ra nako kay lain akong trabaho akong adtuan. Ayaw, bawal na siya. Ayaw na itapok di ate. Ako Kay lang pa sulod. oh, ang kuan ba, ang tag-iya din ha ba. Sige balik-balik sa barangay. Lagi kapila Cooperate lang good. Kapila na baya ni kay ginabasol po na akong kapitan ba ana siya nga sulan ta lang ka inadlaw bisag ka isa inadlaw wala man. Ano yan, hatagan ta ka limpyuhin ni din eh. Una nimong trabaho, wala pa man tay limpyuhan kay limpyo pa man ang barangay. Kini lang limpyuhan nimo niya, balikan ta ka ugma. Tanawon nako pag limpyo na tagaan ta ka, ha? Oh, sige. Ha? Sige, tayo number nimo. Kuan man to kanang 0935 Anay, oy, okay ka nay? Gi, kaunay, hungit nay. Kain. Kain tayo, sige. Lami? Lami ulit ako na. Uwe subak. Coke, inom ka Coke? Oh, pwede to. Sige. Kunya na nakukuralon tayo, nigmahawa na tayo, ha? Pero kung ano lang na to ba nga, dili malapas ang mga basura. Mao gani kay ginakuan gid ako sa kapitan nganong Yun ani lagyan ko na. kabangunon kaayo mi. Lagi, mo lagi. Tagaig trabaho. Mo tabang-tabang lagi ko ginagmay. Kina, kuan mo. So una na itong trabaho lagi. Kani, limpyuhon na to. Tagaan man ka. Tagaan tamang ka. Kapila sila maglimpyo-limpyo diri, wa gyud gihatag sa kuha bisag piso. Akong bana lang ipahubog, tagaag ipahubog. Kuha sila diri basura, wa gihatag sa kuha bisag piso. O sige, tagaan ta ka. Gyapon kog sa mga basura kay ibaligya, wa mo ginihatag sa kuha. O sige, tagaan ta ka. Basta okay ka sa tong deal na to. Ako'y mahatag nimo. Oh, kay kog labanan diha pero unahon na ako. Oh, unahan lang ni. Onya, kani, kuhaan ni. Ibutang na di skilid, inig malimpyo na, muhawa naman na diha, ibutang ang bike. Oh. O kanao kanang mga sako din ha. Inuglabay man ako ni, wa na ko mapanahonan uglabay dito. Tong sige lang, kuton man ni ugma. Basta kay mao na imong bantayan, wala na ni dinhi. Dire, dito na dapit ni mo ibutang ang kanang imong bike. Kay kisa man ni motor. Kani ang ako man ni na man ni sidecar niya. Maguro ni mo na. Diha, dili. Oh, makaya. Kaya no. Sige butang nimo diha. Pero hawanon sa nato na diha para diha na skilid para walay mo masangit magumasakyanan din eh. Gani. Sige lang, tabangan talay ka basta tabangi pug ko. Ha? Gani. Tabangi pug ko kaya ni sige tagbalik-balik sa barangay ani, kapoy kayo ni. Katong sa una kanang wa ko kakita sa imo nang kanya pa. Giappoint man kong mayor karon bago raman. Tabangan ta ka, tabangi pug ko. Kini lang limpyo lang, ha? Okay ka. No niya og nay problema, kuan lang ko kataghatag ko nimo ha. Ngayon ta ko daan karon kay wa ko'y kusog ani o pag Unsa may pila may pangayon nimo? bisag mga 400 din ka tagdos-dos man to ni. Sige basta tabangay lang tati, tabangay lang pug nga malimpyo ni dinhi. Ako po tabangan mo to ka. Dire kwaon nimo ni si nanay, ayaw diri si nanay kay mabanggaan ni ha. Oh, dako gud ka ikog utang din sa kanya. Oh, bayaran na to na. Pwede kog gatas sa ani. Tapito sa tagaan ko din tapito. Unya, ayaw lang kasuko og kuralon ko ni ha. Og dili kuralon, ayaw lang ilapas. Okay ka. Pareha ni oh, kani kwaon man nato ni. Oh, di na nako ilapas. Oh, sige, anak na lang. Wala kay Oh sige, basta ayaw lang gyud ilapas kini kwaon man nato ni kining kani. kay kanang kural. Kuan man na. Kanang Kogpong kwaon na to ni kogpong. Kining kwaon na to ni. Oh, pagiya. Oy. Asa din mo dalong basura te? di ang karton man ana akong gina-deliver sa kuan. O ang lagi nimo na deliver na? Wa kay ko kapanahon kay daghang kay kog labanan dahat. Kuan sa ate, deliver sa daan bago ka maghakot padili matapok. Asa nimo na dalon? Baligya makakwartahan man ka nimo na. Dalon nimo na didto. Ay lang tapok dia. Kalad. Nya tubig na nila.
Pagani ito, upalit na lang ko ani guys water pero wa pa ko kakong tubig sa barangay magkuha. So mo ni paniudto nila. Oh, Ikaw mo tigihungit anak gyud. oh di man mo kaon no. Di umikan kay kung naisudan ang sudan man yung kaunon. Nya pamahaw, man ang pamahaw. Oh, man na karon ng paniud ko wa pa mo. Kana sa naglungag. Kani tingob na ko glungag gabi pag na ako lang ginit-init kining buntag sa karon. Pastilan. Kay tingob man ko glungag kay igay ka lugar kay. Wao na to ng bato. Sus ingon ani diri di ay. Let's go. Dan na limpyuhan na to tong dito ro man to no kanto no. Oh, gatong Kung gatapok dito. Mo kay katong limpyo diri sigog li diri. Oh. Wala pa man. Kanang basura nimo ti ana ibutang niya na dito te. Katong naay MRF na to dito sa kanto. Para madala sa truck. Ayo itapok diri kay di man mosulod ang truck dire.